Gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Wendy, 32 anyos, minyo og may anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Aron nyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. May hinuon kay nakahuna-huna na magpakasal. Taod-taod na sa baya mo. Maulagi ma. Kaya naman sad namo nga magtukod og among kaugalingong pamilya. Kay naa naman mi stable nga mga trabaho. Kaluoy sa Ginoo. Oo, maog yun. At least, nanay padul nga ng inyong kahago. Mabdo sa kan? Udong. Mayo hinuon. Sa ato pa, papa na di ko. Yes! Ubay-ubay sa gining napalit ng mga gamit para sa bata, day. Lagi dong. Excited namang kaayo gud ko. Ako sa day, Maayo untag healthy ra nga atong baby. kompleto mga vitamins. Sige ko kag inom og gatas. Mao. Hinuon sa dong. Og salamat kaayo kay na ako'y ba na nga grabe ka supportive. Siyempre, day. Isaad ba ko ni mga dili tikal lisod-lisoron kung maminyo na ta. Salamat kaayo dong. Bawal kang mugawas o gabi, ha? Unsa ma? Ngano di ay? Ay, syempre, kay mabdos ka baya. Basig mapiktuhan ang bata sa dili maayong espiritu. Ha? Tumahan nila na sa mama ni mo. Dagan kay siya tuo-tuo god. Nya ka na ra ba iyang uban nga tuo-tuo? Yara na nakita sa Facebook. O baka natanawan lang niya sa cellphone. Tumahan nila lang. Yan saan man eh. Parehas ani karon o. Ganahan ko mukaon og halo-halo rong gabi eh. Ay, kuging na dong. Dili ko pwede mo gawas. Oh, kung palitan na lang tika. Ay, ganahan man ko. Ato ko kaon sa gawas og halo-halo. Ano siya, mo hilak pan. Ang angbe. Sige na, hilom na. Sige. Magawas na ta. Mangita lang tag-timing aron nga. Dili mo kamantay sa mama ni mo. Sige dong nga. Aray, Day? Nansa ka? sakit kayo kung tiyan dong. Unsa? Ano man na? Ambot lang. Sakit gid kayo. Hala? Murag manusok. Dadunti ka sa ospital, day.
The baby is okay. Mo ba, Dok? Yes. Wa may angin kabrakan. Healthy ra inyong baby sa sud. Wa ko'y nakita nga problema. Salamat, Dok. Nag-utot-utot ka sa ato pa. Grabing panuhot na tong pagsakit sa imong tiyan. Maulagi, ma. Nala, sige, pahuway na. Okay na magitang imong pamati. Oh, ma, okay na ko. Salamat, ma. Han, anong nagbanta pa man ka? Nagtanar po sa lida, dong. Naluoy ko sa bata. Kaya wa man siya bukton, good. Diretso ra gyud kamot iyang waog tuo. Ano na, gusto na. Ihilak na minon ka ng tanaw eh. Aray, Ano naman ka? sakit akong tiyan, dong. Ha? Sakit? Tatem pa, di pa man Juni mo ron? Dili pa. Sunod buwan pa. Uy, wala. Siya man na. Ayaw ko ina nga panuhot na. Ay, sakit man. Sakit yun. Marlon. Marlon, mo nagkagawas na bata. Kanak ko naman tingali ko. Ha? Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Wala ko makaabot sa ospital ug diha ko mga naksod na sa taxi. Nagkadugo in town ang lingkuranan sa taxi. Wagi may magdahom nga mga anak na badi ay ko. Kay dili pa man to akong due. Pero grabe ang kakurat paggawa sa among anak. Hinungdan nga mas nagdali mi nga maabot mi sa ospital. Dok, kanang ingon ana man ang kamot sa ako anak. Ngano wa may bukton? Ngano dit sa man kamot? O ngano dili man kumpleto ang iyang mga tudlo, Dok? Adun siya ay upper length abnormalities. Kinuo ko. Nganong nahitabo man ni Dok? Day, hindi maghilak. Hindi makaayon ni mo kay bago ka pang nanganak. Pero nganong nahitabo man ni sa atong anak, Marlon? Wa man unta ko magpasagad sa akong pagmabdos niya. Nagtihik man ko mga vitamins. Day, doon ay rason ang tanan kung nga nung nahitabo ni. Ato pa lang dawaton kung ang sigyatag sa Ginoo. Marlon. Kadali sa panahon, Day, no? Tulon bali ka tuig ang atong anak? Odong, Nga naman ka? nag-ulang ko para sa atong anak, Dong. Dili siya pareha sa ubang mga bata nga makahimo og mga normal nga gimbuhaton. Og ang mas labaw na kong gikagulaan. Saon na lang. Kumawa at simbak ko. Kinsa na malay mo laban niya. Kinsa may muati man niya. Day, Dong, ano ka? nahinomdom na ko. Sa adlaw nga wa pa ko nanganak. Nitanaw ko sa lida nga naay bata nga sama og kahimtang karon sa atong anak. Dili ka ha? Mao to hinungdan kung nganong naingon siya ni Ana. Unsa? Mao ni among gikalibgan. Kaysa diyang nagpa-ultrasound ko ato. Mao'y giingon sa unang doktor nga healthy ang akong anak. Pero sa diyang paggawas niya, naaman siya ay abnormalities. Ang akong mga pangutana mao kining musunod, unang pangutana. Nganong do na may upper limb deficiencies ang akong anak, unya dili pa gyud kompleto ang iyang mga tudlo, nga kompleto man unta ko sa vitamins dihang nagmabdos ko niya. Ikaduha pangutana, tinuod ka ha nga makaapekto sa imong gimabdos kung unsa imong tan-awon?
Naamagod ko gitan-aw nga salida ato nga parehas og kahimtang sa akong anak karon, sa dihang ako pa lang siyang gimabdos. Posible ka ha, nga maotoy hinungdan? Ikatulong pangutana. Posible ka nga doon na paunay mo abot nga health issue sa sama o kondisyon sa akong anak? Ikaw pa to katapusang pangutana. Unsa man ako pagtabang sa akong anak emotionally? O ganang niingon man ang doktor nga healthy ra ang among anak sa diyang nagpa-ultrasound ko. Dili ba gud diay na maklaro sa ultrasound kung unsa gyud ang iyang porma? O posible ba nga nasayop lang ang unang doktor? Palihog, tabangi og tabag ko. Kini ang akong suliran, Wendy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Anya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyo mga medical, psychological, emotional, behavioral, drug-related nga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kini padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page o diba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw kini ha kadto sa mga senior. Growing old is a privilege denied to many. So pasalamat nga abot kag senior, 70, 80, 90, nga rin, sa gatos kung mahimo. Kay not everybody has this privilege. Daghang kayong mutaliwan na ning kinabuhi ang mga bata pa. So, pasalamat ta every morning nga buhi pa ta. Okay? Ang ato magtatampo karong adlaw si Wendy. 32 years old, minyo, may anak, taga Cebu City. Problema niya sa iyang sa kamot ba to? Sa iyang bukton, ana. Wala ni paningkamutan, Wendy, no? Lisod man yung problema. Ibog yung gitagaag labad sa uwan. Ako lang paningkamutan. Yung makatubag ko na yung mga pungutana, Wendy, no? Sa may mga taga Cebu City nga itong regards. Regards sa mga taga Cebu City. Si Kwanday, si Gary, Veloso, diya sa Lapu-Lapu City. Og kinsa pa. So kadaghan sa Cebu City, no? Daghan kayong mga tao din sa Cebu City, pero mga lagi magkabangga ta dili man magkakaila. Ako mga classmate day, classmate sa high school, classmate sa college, classmate sa College of Medicine, classmate sa akong masteral course, no? Daghan kayo. Regards to everyone, no? May nagyod diya sa Talisay si mga De La Serna, mga De La Serna Gilbert ug si Marie, mga Emphasis family, no? Si Lorna, si Moy, si Lynn, si Arlene, mayong pagpaminaw, no? Og mga taga Cebu nga, akong suki sa Butong. Labay ko sa inyo na sa tong adlaw na niralagi mo. Sa tinga na to niya, nalimot ko. Kadaghan na yung mga ngan nga itong ma-encounter kada adlaw na, malimot na taga kisa ti nga na itong butungan diya sa Cebu nga. Pero man itong akong listahan. Mga Horos family dahil, no? O mga taga Muabog, Pilar, Camotes, mga Burha family, si Paulino, si Paling, si Princy, o si Nazareth, nga itong mga abroad nga mga listeners, no? Si Barliso, o si Kimpan Albero, so regards ninyong tanan diya, Uling Naga, mga Rizada family, o taga Placer Masbate day, mga Canales family, no? Abot tag Masbate, no? Si Danilo, Wenceslao, Aliha, Expedito ug Hana, mayong pagpaminaw sa Placer Masbate. Nakanhan ako ng inyong Campo Otso sa Toledo City, mga Kilyubi family, si Jamisli, Gemma, Rodney, Christina, Kajoklan, no? Taga Pardo, Cebu City, si Walter Pabalan,
Doktora Mirambel sa Inupakan, no? Mga Didasi Pamilya Rubli o mga Piralis Pamilya sa Inupakan o Maghaway Tapol Haklopan Lubas 2 ug 1 Luwanya Pamilya Dikit Duty Jerome Argoncillo Orlan Cleopi, Ordinisa da itong butungan din sa Cebu nga si Ruel ug si Monique, no? Nalimot ko, ha? Regards to everyone, no? Unang pangutana ni Windy. Medyo lisod-lisod ni problema ni mo, Windy na. Sige lang. Nganong na may upper limb deficiency ang akong anak unya dili pa gyud kumpleto iyang mga tudlo nga kumpleto man unta ko sa vitamins sa dihang nagnabdos ko niya. Well, mao na yung mga pangutana lagi, Windy, nga moingon ko nga daghan kayo mga mahitabo ni nga tong kinabuhi nga lisod kayo pag-explikar. So mga hinungdan nga nung namatay mga problema ngayon is because genetic ni siya, ha? Na abnormal mutation or sa gene na nato sa genetic. Napoy uban vascular o metabolic, no? Basig na kay mga heart problem or mga metabolic problem when nagbuntis ka ani imong anak. So mao na ang nakaingon, ang nahitabo, no? So, like any other congenital malformation na atay gitawag og sa pagkatao or has a genetic explanation. Dili lang kulang sa sa mga parte sa lawas, kundi uban na ay mga psychological congenital malformations, no? Ikaduha mo na tinuod kaha nga makaapekto sa akong ginabdos kung unsay imong tan-awon. Naamang gud koy gitan-aw nga salida adto nga parehas og kahimtang sa akong anak. Karon sa dihang ako pa lang siyang ginabdos. Posible kaha nga mautoy hinungdan? Well, ako medical doctor man ko, no? Pero naalagi po yung maingon ani nga totoo, dewang na nagtanaw og pawikan pagka tao siyang anak mo pugnaong og pawikan. Naimay nga no? So naay mga daghang mga butang aning kalibutan nga di ma-explain sa siyensya. Mutuon lang tinghalitan ni ani kay naamay daghang mga kaning mga testimonies sa mga mama nga mo ni mo na kay mo lagi pagbuntis niya mo ni nga tan-aw og baboy, tan-aw og manok unsa naman diha nya naay problema ang ilang baby pagkatao. Pero very difficult to explain, na I rather not attempt kung unsa may ingnon tang explanation ani. Ang ako lang yung masulti nga kuan ni siya kanang genetic, no? Kung congenital. Sunod nga concern, posible ka nga doon na pa untay mo abot nga health issue sa sama nga kondisyon ni ani. Kay kuan man tong iyang problema, murag upper limb deficiency, no? So dahil mga ingon ani nga mga problema Windy, upper or lower nga parte sa lawas. Kung ang upper gani, ang atong radial nerve ang maapektuhan ulna og reduce mo guding na sa atong upper. Ug sa lower gani ang atong fibula, mao na maapektuhan. Environmental, ang usas mga baka explain gani restricted or kulang ang blood supply sa imong uterus area when ang bata nagtubo intrauterine or naabay trauma or infection or tumor going on. These are mga hinungdan or vascular, no? Katong peripheral artery disease na kay problema ni ani. Pagbuntis nimo or na bakay tagas nga blood sugar level, no? So very rare ni siya nga condition pero nahitabo ningon ani. Ang sa mga orthopedic nga mga surgeon ilaning tauran og prosthesis kanya physical therapy para maximize functional capacity sa extremities, no? Kung madapa. Katulong pangutana, posible ka nga doon na pa'y moabot nga health issue, mo na siya, no? Ikapat nga pangutana, unsaon man ako pagtabang akong anak emotionally, o nganong naingon man anong doktor nga healthy ra tong anak nako dihang nag-ultrasound. Dili man tanan ma-deteksyonan gud sa ultrasound, no? Ay nagkatao diyan naman gyud makita gyud aktual gyud nga kahimtang sa bata. Dili ba gyud maklaro tanan, no? O posible na sayop lang ang doktor, no? Naman sa mga limitation kami mga doktor. Di may 100% nga perfect, no? Natay mga misdiagnose, natay kulang kuan depende sa
mga diagnostic procedure nga ginahimo. So kung balikon, ang mga bata nga naingon ani mo complain nga kulang sila kanang di makaduwag pingpong, di makaduwag pickleball or tennis kay kulang ang iyang kusog sa tawag gani pag grip ba, ang iyang gripping, no? Kulang. Nya ang iyang movement sa iyang shoulder limited. Nya na iyang mga joints medyo gahi, dili kayo pareha sa ubang athletic kayo. Nya nani siya murag mga sakit-sakit nga murag ipang pindot-pindot nga mga dagom diya sa iyang mga muscles. Tender ang iyang muscles. So mao na mga ma-expected nimo sa mga bata nga naay nga mga problema upper limb deficiency kung tawagon, ha? So akong balikon, genetic ug environmental vascular peripheral artery disease problem ug intrauterine kulang ang blood supply sa bata ang nagtubo sud sa imong uterus. So yun nakasabot ka sa akong explicar ni mo Wendy dinhi sa Cebu City ug ngadto sa libuan millions ka naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa atong mga RMN program. Taas katag rating din sa atong lugar. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye.